Ayusan, nakasuway na ba mo panguha og bangsi? Porting pagkaayusan, induta tanawon sa bangsi, grabe pagkalabasa. Puno gyud atong sulanan niya gida. Mudunggo dayon to sa daplin para pikhanin nato atong kuha. Pikhan dayon sa sutukil, birahan dayon nato sa sinugba, birahan pud nato sa tinuwa. Di matabas-tabas na mituon ang sabaw sa atong tinuwa tungod sa kalabas. Parisan pud ning kinilaw. Asos bungkag na pong bahaw nato nga mais ani. Nakatukob na sa mga singgaw ug mga labas. Grabe porting pagkaayusa sa tinukbanay sa mga singgaw. Higupan dayon sa sabaw sa tinuwa. Porting pagkaayusa, wanay daghang pasundayag, alahos. Di na pod, sugdan na nato. Nang mata na ng mga singgaw alas 3 pa sa kadlawon. Managat na po to. Mangita usa tagtukbunon diri sa atong kadagatan. Gikarga na punas usa ka singgaw ang bangil sa atong barko para kay mobatsi na ta layo pa biya atong biyahe unon. Diara sakay na ta. Gitukna na nas usa ka singgaw dia para moadto sa tas babaw. Nagready na po nang usa ka singgaw dia. Mao na atong makinista. Matik batsi na ta. Daog mo biyahe sa tag mga tunga sa oras. Usa ta maabot sa tong taktakanan sa tong pukot. Distansya pud gamay atong adtuan. Okay daog, abot na ta. Nandito lang tayo. Ari rata diri dapita gipawong na nas usa ka singgaw ang makina. Matik giandam na po nas usa ka singgaw di atong buya. Mao na siya ilhanan tumoy sa tong pukot. Pagkahuman natong higot sa tong buya tumoy sa tong pukot, matik isugdan na nagtaktak sa usa ka singgaw. Mao na siya pukot para sa pamangsi. Di pud matabas-tabas, grabe pagkataasa. Matataoran juga usa ka mahuman og taktak. Buhi na sa ta. Mukabat sa usa ka oras usa ka mahuman sa pagtaktak. Hapit na gyud mahuman sa pagtaktak. Gamay na lang og kuwang. Hayag-hayag na pong kabukiran. Sakto rasad kay hayag naman sa nimo dasmag ang bangsi. Okay daog dera human nagtaktak ang usa ka singgaw sa tong pukot. Butangan puta nagbuya para ilhanan tumoy sa tong pukot. Giandam na nas usa ka singgaw dia. Ato ra man na siyang buhian. Mao na atong ilhanan tumoy sa tong pukot. Ara ta dia magsugod og subay. Hayag-hayag na gyud sakto sad kayo na human nagtaktak sa tong pukot. Hayag na. Na may kisi-kisi dito sa unahan no. Ano to napiglaw? Buwa tumatun. Agos natuyan na yung tasayo sa buntag. Ato din ang pikhan sa pagkuha basig makabuhi pa unya. Kalsa. Aw daog kayo porting pagkayusa na natin nakuha. Mao na siya bawo, misilang na gyud ang adlaw. Kay sayo pa man magpautaw-utaw usa ta diri sa dagat. Managinot usa ta basig naapay mo dasmag. Kay gipanggusla naman ang mga singgawong amot timo usa ta ning biskwit. Tambal sa hila ba. Adto na ta mohabhab og pag-ayo sa daplin. Diara pikhan na tanis pagsubay atong pokot. Automatic nakakita din ang usa ka singgawong dagbangsi nga natoy. Pikhan na din to nas pagkuha basig makabuhi pa. Porting pagkayusa bag-o pagyud kayong natoy nakisi-kisi pa. Di pa another bawo na sa datong nakuha. Tay, kisi So agad. Buhi ni kuan ni. Subok ko sawa. Kinsa kuno toy nangita kasawa. Diri na sa laki nga kugihan. Porting pagkayusa makabuhi na jud duha ka kasawa. Adi pa gyud bawo na sad. Porting pagkayusa natuyan pud taning mga bawo. Daog tulo na kabuk bawo na to. O di pa gyud pang upat. Bag-o ra kay natoy nakisi-kisi pa. Siguro. Chikit na. Ano po yung naglikit? Ano po? Siguro. Daog sulbad na yung tukbunono na to ani. Lahi po siyag naong isda. Mao ni siya gitawag og swasid. Porte pud pagkaayo sa sugbaon na ni. Samot na og tinuwa. Adi na po bawo nga natoy. Naka-timing gyud ta ani kay tagsara kay nimo dasmag pud ding isda. Ug diring dapitan natuyan tagdo ka bukbangsi. Nagtapad pa. Nagkasawa. Nagtiayon. Nagtiayon mo. Nagdihit dago na sila. Nagdihit. Pikhan na tanas pagkuha, buhi para ba kayo? Basig makabuhi pa unya, anugon kayo. Porting pagkaayusa, nagilak-gilak ng lawas tungod sa kalabas. Diara, laing bawo na sa nang natoy. Labas-labas. Yeah. Diara, bang sido kabuk natoy. Sa'yo magsaada. Ayos po kayo ng pagkapanagata na to, gitagaan tagmayang panahon. Grabe pagkalinawa sa dagat, natoya na po tagtulo kabuk bangsi. Aw daog kayo, nagsunod-sunod na tong toy nga bangsi. So, omni. Isaw. Yeah. Sunod nga. Di gyud ka mahitabong masiro aning panagata kay grabe taasa sa pokot. Taas-taas pag gyud atong subayonon. Adi na po laing natoy nga bawo. Porting pagkaayosa, gigrasyahan yun ta. Binubuhagin. Anay, guro eh. Kisi pa na ha? Di apay bagong natoy nga bawo. Lugnot pa pag-ayo, gusto gyud siya mutakas. Ratong ko. Anay, guro na eh. Labas-labasa na. Diara laing toy na po nga bangsi. Porting pagkaayosa sa kinilaw gyud ani. Marongoy guys. Nakisi-kisi patungod sa kalabas ang bangsi o. Makatukob juga labas-labas basta magkugilag panagat. Diyan na po laing natoy nga bawo sa tong pukot. Yun kayo. Yun kayo na ha. Sabi na basa eh. Sabaw ani ron maglubog-lubog. Mituon. Wala na. Adi apag yung lain suwasid nga natoy. Porting pagkaayusa o. Dako-dako ba ya? Ay puta ayusa na. Ano ba yung bay na taon?
Adaog kayo ubay-ubay na gyud atong kuha. Makahigop gyud tag sabaw ni ron nga tamis-tamis. Di na poy natoy nga bangsi tulo ka buok. Porting pagkaayusa. Sabi. Tapat. Amatik ibutang na diya sa tong gibutangan. Diya pa laing toy sa unahan no. Suwa kita na. Suwagid. Ano siya? Abi, Ayos kini panagata, sure ball yung makasuwa ka. Tuyo. Apa? Kuna tuyo. Oh. Oh, kuna tuyo. Ayos ka. Adi apag gyud daw nagtapat-tapad ang toy. Ayos kayo na nagyud tay matukob. Sa atong dugay nga pagsubay-subay hapit na ta masangko sa tong buya. Amo na siya diha ang tumoy sa tong pukot. Di na puy laing bangsi nga nagpugol pagkatoy oh. Grabe ayusa nagtapad-tapad. Murag usa ka pamilyahan. Tawa. Pamilya ni sa pamilyahan. Napagyada. Wah, nagpuguloy. Umula. Grabe usah. Usah po daw. Tigtibor na. Automatic ato dito ibutang sa tong butanganan. Sulbad ang tukbononon. Adi apag gyud laing natoy oh. Porting pagkaayusa ubay-ubay na gyud atong nakuha. Adaog humana na tong subay. Nasangko na gyud ta sa tong buya sa tumoy. Kay murag gusla naman jud kayo. Pikhan sa natos pagkilaw dire sa dagat. Sakto sa kayo kay nagdatag suka nga tuba nya naay sili. Ang nagbaon puta diha gaming bahaw nga mais. Kilawan din nato aning bangsi. Grabe ayusa sa kinilaw ani porti pang pagkalabasa. Ikahuman ipanghumuli sa suka. Motimo sa tagamay dire adto nang final sa daplin. Timo sa ta kayo na. Udto na da. Ato nang final sa ubos. Atas laut. Yeah. Uta. Mas ta. Nang usa to aras ubos nagpaabot. Kagay man ni guys. Kagay basa ulit. Basa nga. Hello? Nga rin, paano sa Milo, mabasa po ka. Kapan uso. Kapan uso na ba? Bale. Yusas nila nabila basa Mahugoy. Timasa. Timasa. Saw. Tamis ya. Tingin ka ba? Tamis na. Amatik paghuman natong timo diha ato na ni pangsud sa balde atong kuha kay murag udto na da asos porting pagkaayusa puno gyud atong gidanga sudlanan siguro na kay atong tukbononon ani alahos wanay daghang pasundayag ato na ning birahon atong pukot kay mobatsi na ta adaog humanag bira atong pukot sangko na ta sa tong gibuya paghuman natong bira sa atong pukot diha gi-ready na po nas usa ka singgaong da sa paghapos sa makina batsi na ta. Okay daog naabot na ta sa daplin. Taplin. Buta sa taplin. Tunggu na yun. Buta. Siguro na. Awan ay daghang pasundayag ato na nang pikhan atong kuha diri sa daplin. Adi ara atong tukbonon birahan ta na sa sotokil sugba tuwa kilaw. Aka na mao na pikhan nato para sa atong tinuwa. Ya kani para sa atong kinilaw. Adi ara pud atong sugbaonon. Gimanihon na pud nas usa ka singgaong di atong para kilawnon. Mate kitakang na pud nas usa di atong kaldero para sa atong tinuwa. Ikahuman butangan day tanang sabaw. Ubay-ubayon tanang sabaw para ubay-ubay sa taghigupon. Ato usa ukban atong kaldero ipanglunod usa taning materialis na daan para maitos iyahang baho ba. Adaog kay mibukal naman ato na ni ilunod atong baho. Paghuman natong lunod, automatic ato na nang timplahan. Butangan dayog bitsin. Isunod butan ang asin. Kutaw-kutawon dayon. Adaog asos grabe pagkaayusa sa atong tinuwa na mituon ang sabaw tungod sa kalabas. Porting pagkalamiya higupon sa sabaw. Takubisa, agods, pikhan na tanas paghawon. Isunod na taning para sugba. Ato sa napainiton daan atong sugbaan. Daog kami init naman. Wa na daghang pasundayag ato na ni sugdan sa pagsugba. Grabe pagkalabasa o toskig ba kay sugbaon. Pikhan na tanas paghawon ang uban kay naluto na. Ayos kay na isawsaw sa patis ug suka. Yan ay sili. Naapoy mga materialis. Asos borot yung pabawnan sa mga singgaw nga niron. Ato na po ni manihion atong kinilaw. Butangan na tanag materialis nga gipino-pino. Adaog ikahuman pikhan sa pagtimpla. Buyukan na natong bitsin. Ikahuman isunod ang asin. Dayon butangan og suka nga tuba. Amaw gini siya pinakalami isuka sa kinilaw. Humot kayo ba? Ukay-ukayon na ini kahuman. Grabe porting pagkayusa sa tong kinilaw. Ato na ning iplastar atong hukaran kay murag gusla na. Pikhan na po tanis paghukad atong mais nga kanon. Adaog ato na po ning hukaron atong tinuwa. Karon trinidaan ang mga isda. Ibutang dayon babaw sa tong kanon. Diya pay bangsi usa. Plastar na diya. Agods. Nya kaning sabaw iyabo din nato diri sa tong lawom nga plato. Grabe ayo sa higupon no. Nya kani atong sinugba ipang-plastar din nato sa mga kilid-kilid para sayon nas pagpunit sa mga singgaong ba. Grabe gyud pagkalabasa sa tong mga tukbononon. Bago pa gyud kayong kuha o pamaisan. Makatukob jud kag labas basta magkugil lang kag adto sa dagat. Porte pa mga bantuka og unod. Wa na daghang pasundayag tukbon sa mo ni kay purma nagmangalunos ang mga singgaong. Oh hala sige hab. Oh, habhab. Oh.
Kuber pug labas. Ikaw bay. Ah, Ay, ano? Ah. Ah, ay. eh. Ah. Di kaon bay. Ah. Abo. Dutas kan lagi. Ah. Ano? Sure na ko. Ah, grabe labas eh. May ah. Ah. Subaan. Saan naman ano? Sabi ka paso tamis-tamis ka na eh. Sabaw. Puro to. Ah, May ah. kasuwa gini. Katukob yung mga singgaw labas-labas. Sabi. Yus na. Good. Worth it yun. Ah. Yawa. Sabi eh. Kusukin mo ka uban. Kusog kayo ba? Pang hanggang. Kaya bawa eh. Nilaw? Ah. Ay dahap naman na naman. Nga. Kau tanya bay. Kau dah bay. Ah. Tukob. Tukob mga sigaw, tukob. Ano ba? Ano no? Tukob ba? Milaw. Nilaw. Hindi labas ba? Ah, sabi eh. Tao niya. Silim ba? Sabaw. Ah. Pero. Dami. Ang tani pa kanto siro. Ya, gamay. Kaplo sa. Ka. Bau. Kung saan, ang bukog ang hindi nga pangalan ba? Alam ko na siring. Ah. Ayos eh. Muling mapingis. Higup sabaw. Ano ba? Katano na mo. Grabe. Abasa. Bangsi ugbaw, mga singgawng. Bab. Di ba ito sa rugit? Ano ko? No. Ay na. Mangsil ka. Mangsil. Ba't kita gabide pag Kapulo yung tanah asal hindi. Mangsil. Pasun yan. Ay na adun lagi. Asik balik ko yung mangsil lagi. Ato delete ya sa mangsil nila. Yan. sinugbaw. Balo. Terus lah dia saw-saw dia. Tang deskan on mais. Takbo na yun. Nuwa. Sinagas ba? Grabe ah. Higup sabaw. Sabaw Ano niya bay? Ayan mo. Handa na doon mo rin. Ay kaman bye-bye. Pamain. Kami din kaman bye-bye. Ay mo. Kinilaw. Pamudag ko. Ay mo rin. Sabi na basa. Lagid mismo na nanagat. Tabasa. Bago giniligo. Dagan sa merkado ikan guys. Abab. Unlimited ang sudan no? Yun magkapingis-pingis eh. Cheat meal. Good sabaw. Di bidagi sa lanan ah. Apa dun? Ah, higup.
Duta tagbaw ka lang. Ay kutsara. Tingog ba mo? Ay kon bud. Igop. Sabaw kanaba ba? Katubig ba? Tagoy. Sangol. Kapapod. Oh, sitbel. Garabi pagkayo sa tinukbanay sa mga singgaw, puros mga labas ang mga gipantukob. Garabi pagkalamia sa tinuwa, tabis ta maisog sabaw. Way mga ganang mga singgaw, way gana mangundang. Worth it yung kayo may mata tagalas 3 sa kadlawon. Katukob yun og labas. Wa na di ka pasuntayag, mag-shoutout sa ta sa tong mga singgaw. Shoutout kang Chay Antepisto, kang Irmar Kinatadkan, kang Herminio Gutierrez, kang GDB Rica, kang Sien Kim Iski Damiles, kang Roger Taglokop, kang Librado Trapero Sirencio, kang Ramsey Sinahon, kang Ulin Limarig, kang Juan Nilito Taglokop, kang Nilio Pilayo, kang Buddy Vlog, kang Ikaw Sapat na Langga, kang Marie Verdon Pachico, o kang Maurice Glenn Cabriana. Shoutout tanan ninyo mga singgaw, comment mo mga singgaw sa tong latest upload. Adto ta magkuhag first 10 comments sa tong shoutout. Diri lang ta ko to mga singgaw, i-share ko like ng video para mas daghang tang matukob.